Mayong adlaw mga kaigsunan, labi na gyud sa source of this divine wisdom, the supreme founder of the kingdom of priest, no other than Supreme Divine Master Pope Junito G. Yabu, o sa iyang mga pamilya, o sa mga kaubanan. Labi na gyud sa itong kauban dito sa Maryland, USA, si Cardinal Ambrosio Rizani. Kumusta diha, Cardinal? O sa itong sa kaigsunan dito sa New Zealand, si Brother Jimuel Rodriguez. Kumusta diha, Brother Jimuel? O sa tanan, no? Sa tanan nga itong mga kaubanan sa Kingdom of Priest, nandito sa Baybay Leyte, sa Rodriguez family kay Oscar. Kumusta diha? Igsoon? O sa mga kaubanan nato diha sa Luzon, Visayas ug Mindanao, mayong adlaw kanatong tanan. So karon mga kaigsuonan, maghahatag ako og lain na pod nga pahayag. Mahitungod gyapon sa gingharian sa mga saserdote o Kingdom of Priests. So mao man kini ang ato ang pundasyon karon mga kaigsuonan. Mao kini ang ato ang tagaag pagtagad tungod kay mao kini ang ipamulong sa Dios kaniadto didto sa kamingawan sa Sinai, dito kay Moises, alang sa mga katawhan sa anak sa Israel. Na kung sila magatuman sa kaubuton sa Dios, sila mahimong gingharian sa mga saserdote o Kingdom of Priests. So karon mga kaigsunan, ang sumpay sa mga topic, adtong jutay nga topic, mao kani ang sumpay nga ako nga igapahayag karon kaninyo para nga matagaan nato pagtagad. Nagdugang kaligunan. Ang petsa sa pagpamulong sa Dios mahitungod sa Kingdom of Priests o gingharian sa mga saserdote, pinasikad sa balaang kasulatan. So karon atong tagaan kini og importansya mga kaigsunan. Kining gitawag og panahon o ang petsa, bulan, adlaw, tuig. Mao kini ato ang pamatud-an karon, mao kini atong ipahayag aron nga lig-on gayud nga pamatud-an, lig-on atong mapabarog nga dili kini gama-gama lang o bugna lang sa writer o sa mga pulong lang, kundi tinuod gayud nga nahitabo sa kasaysayan tungod kay mapamatud-an sa balaang kasulatan nga aduna gayoy petsa ang pagpamulong sa Dios sa kaniadto mahitungod ini gingharian sa mga saserdote kung kanusa kini gipamulong sa Dios. Kay importante man ang magigsunan kung kanusa gyud nanukad, ano sa gyud ang pundasyon gani sa mga simbahan, sa mga nagkalaing mga pagtulunan sa Kristyanismo na gyud sila tuig kanusa matukod. Pero kini atong gipamatud-an nga sa balaang kasulatan, kay di man ta nagkuha og mga ingalan sa atong pundok, di man ta nagkutlo magsunan. So sa tanang mga gikutlo diha nga mga ngalan sa pundok, wa gilain nga adunay pitsa. Gibutangan gayud sa Ginoo og bulan, adlaw o nilambigit diha ang tuig. Wa gilain mga kaigsunan kundi kanira yung Kingdom of Priest o gingharian sa mga saserdote. Mura gini atong mapamutud, wa na gilain kung atong tukion ng balaang kasulatan. So mao nga lig-on pinagi sa balaang kasulatan ang kasaysayan nga kining Kingdom of Priest o gingharian sa mga saserdote aduna gayoy petsa kung kanusa kini gipamulong sa Dios. So mao nga kung mangutana kita sa kumpletong detalye sa petsa kung kanusa namulong ang Dios mahitungod sa Kingdom of Priest o gingharian sa mga saserdote sa kamingawan sa Sinai, pinagi sa kaalam sa mahal nga magtudlo nga si Supreme Divine Master Pope Junito G. Yabu, ang tubag mao kini. Namugna kini sa pag-abot sa mga anak sa Israel pinaagi ni Moises sa kamingawan sa Sinai sa ikatulong bulan human sila makagula gikan sa Ehipto. Ang petsa niini mao ang 7/1 tuig 487. So mao kana magisunan ang tubag nga kumpleto gayud ang detalye na bulan, na adlaw ug na tuig. O inyo kining madungog, nini akong pahayag karon ang namugna sa kapagi
ano namugna kana nga petsa unsa tong basihan labi na gyud pod kanang tuig, no? So ato kanang masaysay sa unahan mga kaigsunan. So atong mabasa ang kinatibuk ang asoy sa sulat ni Moises sa sulat niya sa Exodo kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 6 nga sa ilang pag-abot sa kamingawan sa Sinai, ang Dios sa ikatulong bulan nagtawag kang Moises sa bukid sa Sinai, o didto namulong ang Dios may tungod sa gingharian sa mga saserdote o kingdom of priest. Mao kini atong mabasa. Sa ikatulog ka bulan human ang mga anak sa Israel makagula gikan sa yuta sa Ehipto niadtong maong adlaw. Mindangat sila sa kamingawan sa Sinai. Og sa nakalakaw sila gikan sa Refidim, og niabot sila sa kamingawan sa Sinai, ming pahamutang sila sa kamingawan, og didto ang Israel ming pahaluna sa tubangan sa bukid. Og si Moises mitungas ngadto sa Dios, og si Kristo nagtawag kaniya gikan sa bukid nga nagaingon, sa ingon niini ikaw magapamulong sa panimalay ni Jacob, og sultihi ang mga anak sa Israel. Kamo na nagpakita sa gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, og giunsa ko pagdala kamo sa ibabaw sa mga pako sa mga agila, o gidala ko kamo nganhi kanako. Busa karon kung kamo magapatalingho gayod sa akong tingog ug magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katauhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. Ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Sa maong bersikulo atong nabasa nga sa ikatulo ka bulan human nakagula ang anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, sa maong adlaw mindangat sila sa kamingawan sa Sinai. Sa maong adlaw gitawag si Moises sa Dios sa bukid sa Sinai, ug unya namulong ang Dios may tungod sa gingharian sa mga saserdote o kingdom of priests. Ang petsa ni ana mao ang 7-1 487 positibo. Kaya ngalan sa ikatulong bulan sa Dios sumala sa Esther kapitulo 8 bersikulo 9 mao man ang 7. So ato pamatud-an karon nga kanang ikatulong bulan sa Ginoo gitawag kana og 7. Tumabasa kini sa sulat ni Esther kapitulo 8 bersikulo 9. Unya ang mga magsusulat sa hari gipanawag niadtong panahuna sa ikatulong bulan nga mao ang bulan sa 7. So diha lang mga igsoon no. Ato lang gibasa diha nga kanang ikatulong bulan sumala sa balang kasulatan mao ang bulan sa 7. Ang pulong sa Exodo 19 bersikulo 1 nga sa maong adlaw. Okay, butang man nga sa ikatulong bulan, tong bulan na gibutang diha. Masumpay da sa Exodo kapitulo 19 bersikulo 1 nga sa maong adlaw mao ang dugang pamatuod nga unang adlaw kadto sa ikatulong bulan nga mao ang bulan sa 7. Tungod kay dili mahimong ikatulong bulan kung dili moabot ang unang adlaw sa maong bulan. O tinulo na makisuna no. So paingon sa Ginoo nga sa ikatulong bulan. So dili na sa mahimong ikatulong bulan kung walay pitsa wala ang adlaw. So pangyo ikatulong bulan atong masabot nga kana siya ang gitumbok gana mao pud ang pagguwa sa o pag-abot sa unang adlaw. Mao na nga 7-1. Mao nga sa pagpamulong sa kasulatan nga ikatulong bulan mao kadto ang unang adlaw sa bulan sa 7. So mao kadto ang pamulong, mao kadto ang panahon sa pagpamulong sa Dios nga sa ikatulong bulan mao kadto ang pag-abot pod anang unang adlaw sa maong bulan. Kay dili na mahimo siyang ikatulong bulan kung dili maabot ng unang adlaw sa maong bulan. So mao nang 7-1. Og sa maong adlaw gitawag si Moises sa Dios, ug didto namulong ang Dios may tungod sa gingharian sa mga saserdote o kingdom of priests. Mao nga ladjek ang ubang pulong sa kasulatan mga igsunan. Muna isulti sa mga mahal na tudlo nga ang Biblia ladjek. So dunay pulong nga ladjek. No, sa mga ladjek at isa correct reasoning. So mao na nga kinahanglan og maayong panabot aron masabtan ang kamatuoran
nga gustong ipasabot sa Dios. So mao na nga kinahanglan gyud og lalong nga panabot aron masabtan nato mga so dili kay kanang spoon feeding na lang o litra por litra na lang pero dinhi ato ginasabot nga nagsulti ang Ginoo nga sa ikatulong bulan o sa maong adlaw. So dili na mahimong katulong bulan o kanang siban kung wala mabot ang unang adlaw. So mo nang 7-1. May tungod sa tuig nga 487, ang positive 487 nga year, no? Mao kana ang ika 430 years sa paggula sa mga anak sa Israel gikan sa pagsulod sa ilang amahan nga si Jacob. Gikan silang pagsulod sa ilang amahan nga si Jacob sa yuta sa Ehipto sa tuig positibo 57. Kung diin mao kana ang ika 130 years nga edad o tuig ni Jacob gikan sa pagkatao niya sa negatibo 73. Ang edad ni Jacob nga 130 ka tuig ato kanang mabasa sa sulat ni Moises sa Genesis kapitulo 47 versikulo 9. Mao kani nakasulat. Og si Jacob mitubag kang paraon. Ang mga adlaw sa mga tuig sa akong paglangyaw-langyaw usa ka gatos ug katluan ka tuig. So mala makigsuon no ang edad ni Jacob sa iyang paglangyaw-langyaw sa pagsulod niya sa Ehipto, ang tubag siya ni Faraon 130 ka tuig mga kaigsuonan. To add two numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. So muna ang tubag nga na ang negative 73 kung di nataho si Jacob idugang nimo ang edad niya nga 130 sa pagsulod sa Ehipto, ang tubag niya na is positive 57. So diha mao ka ng tuig sa pagsulod ni Jacob sa Ehipto. Karon may kaigsuonan idugang na to ang 430 years o 430 ka tuig kung diin mao kana ang katuigan nga migula ang mga anak sa Israel sa yuta sa Ehipto. Ang tubag yana is 487. So mo na ang tuig dayon nga nagawa sila pinagi kang Moises. So atong basahon kanang 430 years nga migula sila sa Ehipto. Ato kanang mabasa sulat ni Moises sa Exodus kapitulo 12 versikulo 40 ngadto sa 41. Karon ang panahon nga ang mga anak sa Israel may puyo sa Ehipto, upat ka gatos o katluan ka tuig. Og nahitabo sa katapusan sa upat ka gatos sa katluan ka tuig, bisan sa mong adlaw nahitabo nga ang tanan nga mga panon ni Kristo o ni Jehovah migula gikan sa yuta sa Ehipto. So mao kana magsuna no nga 430 years migula. Kaya mao man katumanan po dito kang Abraham nga iyang mga kaliwatan magdumuluong sa usa ka nasod nga dili ila sulod sa 4 ka tuig. Nga tumanan ni ana is 430 years. Mo na kung atong idugang gikan sa pagsulod ni Jacob sa positibo 57 sa Ehipto, idugang ang 430 years nga mao ipagula nila dito sa Ehipto pinagi ni Moises, ang tubag niya na is positive 487. Kay 57 plus 430, the answer is 487. So mao kana ang tukmang tuig nga sila nanggula dito sa Ehipto pinagi ni Moises. So mao na nga 7-1 487 ang tuig. Kini nga pagdiskubre sa tuig nga 487 mao kani ang discovery sa Supreme Founder sa Kingdom of God kaniadto nga mao si Malaring Filimon Oriang Bonanza, pinasikad sa husay sa masukod sa katuigan sa balaang kasulatan. Mao nga sa tuig 487 kadto nahitabo sa 7-1 nga namulong ang Dios may tungod sa gingharian sa mga saserdote o Kingdom of Priest. Ang mao nga petsa nga 7-1 mao ang matud-an o nadiskubrihan sa mong mga mutudlo sa Kingdom of Priest nga si Supreme Divine Master Pope Benito J. Yabo sa balaang kasulatan. Mao nga nahingpit na gayod ang petsa sa paghisgot sa Dios o sa pagpamulong may tungod sa gingharian sa mga saserdote o Kingdom of Priest sa balaang kasulatan. Hingpit na, nakumpleto na. Nay bulan, nay adlaw, nay tuig. 7-1
tuig 487. Laing pamatuod gikan sa usa ka website nga sa 7-1 naabot ang mga anak sa Israel sa Mount Sinai. Makita nato sa usa ka website nga www.bible.ca/exodus. Kung diin mao kini ang study sa mga archaeologists, mao kini ang mga siyentipiko nga nag-study o nagdiskubre sa kasaysayan sa kaniadto. So sa maong panghitabo, sa maong istorya, ila ka nang diskubrihon, ila ka nang utingkayon, mao ka nang trabaho sa mga archaeologists. Mao na nga kining nga website sa mga archaeologists atong kita dinhi nga sila miabot sa Mount Sinai sa bulan sa 7 adlaw 1 o 7 sa petsa 1. So niabot sila sa 7 sa unang adlaw. So mo nga sumala dinhi sa website, sumala dinhi sa ilang gipamatuod, pahayag sa mga archaeologists nga website nga sa 7-1 sila niabot sa Mount Sinai. Sumala pa dinhi day 47. Mao nga tukma ang ilang kalkulasyon nga naabot sila sa Mount Sinai sa 7-1 ang mga anak sa Israel. So takto na tukma ang ilang calculation, ang ilang estimate, ang ilang pamatuod nga sa 7-1 niabot ang mga anak sa Israel dito sa Mount Sinai. Nagikan migula sa ito. Sa laing bahin nga website sa www.gotquestion.org nagpadayag pod nga sa unang adlaw sa ikatulong bulan naabot sila sa Mount Sinai. Mao nga sa 7-1 gihapon ang giuyunan nga niabot ang mga anak sa Israel sa kamingawan sa Sinai. Diin nagtukod sila sa ilang balong-balong at bang sa bukid sa Sinai. So atong tan-awon diri sa ilahang website diri sa gotquestion.org makita nato dinhi nga tumabasa ng ibaglisan og pula nga the first ascent after the exodus from Egypt on the first day of the 3rd month the Israelites arrived at Mount Sinai or Mount Sinai. So makita nato migsunan nga dinhi sa website sa gotquestion.org nga basa na to na on the first day of the 3rd month the Israelites arrived at Mount Sinai. So tinuod gayud migsunan. So bakapan kini o paligunan kini sa ubang mga writer nga nagmag-website ug ilang gi-post sila mga write-ups nga ato nabasa nga sa first day of the 3rd month. O kanang 3rd month mao katong gibasa niya sa Esther 8:9 nga mao ang bulan sa 7. Katulong bulan kana gitawag og ang katulong bulan gitawag og 7. So klaro kay magsuna no nga 7-1 ang pag-abot nila sa Sinai. So mala sa pamatuod labi na sa balaang kasulatan nga ang petsa sa pagpamulong sa Dios nga ang iyang piniling katawhan pagkatawgon naging harian sa mga saserdote o kingdom of priests mao ang 7-1 487 tuig. Mao nga lig-on ang pamatuod nga ang Dios namulong niini tungod kay adunay petsa kung kanusa kini gisulti sa Dios. Din hinato may baw-an nga dili lang kini gama-gama nga ngalan sa pundok sa Dios kay ang balang kasulatan nag-asoy og panahon ng katuigan. Kung kanusa kini gipamulong sa Dios, mao nga tinuod ang kingdom of priest nga gisulti sa Dios sa kaniadto. So mo na magsunan no. Ato nang napadayag, ato nang napalig-on, ato nang tagaan og linaw nagi sa tong pagpamatuod nga ang pagpamulong sa Dios adunay petsa. May tungod sa kingdom of priest nga ngalan o mo ang tawag sa iyang katawhan o pundok nga pinili. May tabo ka to, nga namulong ang Diyos sa 7-1 positive 487. Dang salamat mga gisunan. O ginaot nga ng tagaag pagtagad, tagaag panabot kining ato ang gamay nga pahayag. Daghang salamat. Og may adlaw natong tanan.